Hello guys, ano yung time guys, nagbackline ako guys padung sa Astrodome. Doon ay meeting na mo sa 4 piece guys, no mag FDS me. Kauban sa amo ang makauban nga 4 piece o adunay imbitar nga mga pulis. Samtang wa pa ko makaabot sa cultural guys sa Astrodome. Nakakita ko ng maong tanom guys, doon ay wildflower akong nakita guys. Nakadaig ko ng maong buwak guys, kay guwapa kay tan-awon. Sa kilid ay sa amo ang Astrodome, doon na day mga anindot nga talan-awon na aning dapita. So kay wa pa may mga tao guys, akong gipahimusulan ang panahon. Gilibot na ko guys ang atubang o ngadto sa luyo nga bahin sa Astrodome. Kay kami gud sa una guys, ug manhiming dapita og dunay mga party, diretsulas party or mga meeting, diretso sa meeting. Di sa makaron nga murag nasayo-sayo jud ko guys, mo na nga nilibot sa ko as lujo nga bahin sa Astrodome. Nindot dres luyo guys. Duna day mga manindot pod nga talan-awon diri sa luyo. Mo na nga ni-admire jud ko aning luyo guys, kay napamaday gwapa kay mga view aning luyo. Og sa tanto na kong liso-liso sa akong kamera guys, nakita kog manindot nga palmera guys wow, duna day ay namunga nga mangga guys, gagmay pa hinuon po do. Peaceful aning luyo guys, di wadyo aganag mga sakyanan siya. Murag nga private ramatay mo agi ani. Nakita ko sa iyahang nangka nga nas punuan guys. Ubos ra kayo ang bunga guys. Ug giputos ni nga to sa ibabaw ang maong nangka. Sud na ko sa Astrodome guys, kay agapaylo na ko sa kaugalingon kay kapoy kay magbarog-barog guys. Wa pa joy tao. Doon ay tao pero mahap lang sa mga tudlo guys. A few moments later. Awa madugay guys na mo mga kauban guys. Amo mga tagi barangay guys, ga tapok-tapok mi ani guys kung asa to nga mabilong sa barangay. Mutapo lang ang mga kauban ani kay wa dire ka mong parent leader guys. So murag kabuagya mi ani. Wa pa pod maabot ang mga pinilan sa DSWD. So niaga mao-mao na mi ani guys og tapok-tapok. Doon na mi giimbitar ani nga mga pulis guys, kay labi na babae nga pulis, kay ang among isgutan ani guys parte man sa Bausi. Karon guys panahon maros mga kababayen-an, ang isgutan pod namo ani ang among katungod sa mga babae sa Bausi lagi ang among isgutan. Among gihisgutan guys ang Public Act 9262 known as Anti-Violence Against Women and Their Children. Mao ni Bausi guys. Mao ni katungod sa mga kababayen-an guys nga ang Bausi entry ni sa mga asawa nga gidaog-daog sa mga bana o sa mga anak.
nga gidagmalan sa mga karelasyon nga wala magtuman sa ilang katungdanan. Pwede ex-boyfriend, ex-husband, ug ano na nakitay bawsi di sa tagsa-tagsa nato ka barangay nga ato ang duulon. So di na makahimo og panghasi agbana guys sa mga kababayan-an, sa mga asawa, kay doon na balaod nga mulaban kanila. So ato ning matngunan pag-ayo guys. Asawa pa mao para mo meeting guys. Ay ni halin og awit atong pamation. Kung dilim na ang sayo, ang buhay na lang ito. Di ko alam kung paano pagkano minsan sana'y matulog mo. Bawasan ang bawat tagas na kaya ko. At pinuhin niya ang pagkar lagi sa'yo. Paano pwede? Ukay daming bagay na hindi ko alam. Ulan lang kumuha sa'yo at matulog. Dahil yung naiwanan, nais mo akong mahal. Nakalaw ko yung dasal. Paano magiging kung di mo na ako pansin? Kung ito'y panaginip din, paano ba mag-isip? Pagkano minsan sa'yo'y matulog mo. Naiwasan ang pagkakas sa ngayon ko. At limutin niya ang malinay na sa'yo. Paano pwede? Ukay daming bagay na hindi ko alam. Ulan lang lumuha sa'yo at matulog. Dahil yung naiwanan, labis mo kong mahal. Nalalaman ko yung dasal. Paano ba aking mahal? Paano ba mahal? Thank you so much. Grabe. Name was so cool. One more down. Susunod, mag-ingani ka po tan, lahig na po ang mga tradition number. Pwede kanta sa iyo, kung sa inyong gusto na talent, na ako. Okay? So, muna ni, mag-closing na ta. Kapan ito ba? Bawas sa lokal or na may energy gawin ulit. Pag-attendance ta, so ang atong attendance, kita naman pang-SDS, araw nilit na magbubog, araw tao ko, kada barangay, yung pagkita mo, pwesto dito, hindi mo magkabubog. So, attendance, ako ingatag ni parent leader. Okay? Sige. Parent leader, barangay ko ang sabi, barangay Pamihan. Guys, pasabot lang nako guys. Dunay nangutana guys nga diha ko na nag-away baji og lalaki.
nag-away ko na ni sila, nasumbagan ang babae kay naglalis ko na nagparty og tubig. Unya gipasaka dito sa Bausi. Gipangutana ko no guys, og pwede ba to? Unya ningon pod ang tigpaila guys nga dili ko to pwede mahug og Bausi kay dili man ba na tong nangulata, laing tao man. So adto gyud to siya sa general nga this adto na sila mangutana adto og adto i-file alaing kaso. Sa pikas bahin pod guys, doon na po'y nangutana nga mahog ba kunog Bausi ang iyang bana dadunggal na magkanahirsi-hirsi bitaw tabi-tabi nga doon na kunoy kabit. Unya way ebidensya, istorya ra. Madaba kunog ikuan og Bausi. Ni-explicar po sila guys nga dili mada og Bausi ng iyon anak kay hirsi-hirsi wa ebidensya nga nabunog ag asawa, so di gyud pwede nga pataka lamang tag pasakag sumbong og Bausi basta na bana ato ang kontra or laing tao ato yung timbang-timbangon jud ang hitabo. Kita din mga asawa guys, dili pataka og sumbong-sumbong kay kasilig ta gilabanan ta og balaod sa mga kababayan-an. Kinahanglan gyud di ay nga ato yung timbang-timbangon og masud jud sa Bausi kay aron dili kita kaulawan guys. So guys, moro toy akong ika-share ninyo karong adlaw og dahang salamat sa inyong pagsilip guys og nagpasalamat ko kaninyong tanan sa inyong pagbulig kanako kay kung wala ka mo wala usab ako guys. So ako moingon, bye-bye.